Ops. Correction again, ma'am. Don't call tindera. Just call sales lady. Sales lady, ma'am, para bungga. Ayaw ng tindera, kaya ang tindera katulad dito sa merkado. We are here in a mall. So, I am a sales lady, not tindera. Grabe sa kay ka, ma'am. Uy, makadown. Inihahandog, ma'am. NCang TV. Ang Bisayang comedy drama na kung di mo maintindihan, tumawa ka na lang because laughter is the best gamot sa taong nakasimangot. Kaya kayo nahumusga kung may aral kang makukuha. Excuse me, miss. Tanaw ko, miss, ha? Ayos, ma'am. Okay lang, ma'am. Tanaw naman ka, ma'am. Tanaw naman, ha? Dili mamungkag. Kaya naaro ba ni uban, ma'am? Mo ingon nga. Tanaw lang daw sila. Pero wa na, namungkag na sa stock. May na ba untaog na ay ask for assistant? Dili na ba gid tawon? Mao ba, miss? Tanaw ra. Hindi mo mong taga. Sige, miss. Tanaw ko, miss, ha? Excuse me, miss. Pwede dili ko nimo sunod-sunod. Kaya dili ko kapili ang tarong ay kung hindi ka kasunod sa ako ang luyo. Ay, ma'am. Kailangan juga sunod-sunuron, ma'am. Kaya maugid na ang among trabaho as a sales lady. Sundon na mo ang among customer. Kaya kung dili ka sundon, ma'am, unya layo kay mi sa imuha. Daw big na akay kailangan ipakuha o na akay kailangan ipangutana kung unsa na siya nga brand, unsa na siya nga klase, unsa na nga quality. Unya wala mi sa imong tapad, ma'am. Musinggit pa ka didto kung asa mi. So kailangan sundon jud ka, ma'am. Bisan asa ka mo adto, kailangan ka namo sundon kay para kung naakay kinahanglan always on the go mi, ma'am. So Excuse me, miss. Excuse me. Tagpila ning bag diri, miss. Excuse me. Naunsa ka, ma'am? Mangutana ba kag pilay presyo anak, ma'am? Nanay nakabutang din nga presyo, ma'am. O kay atubang nimo? Unsa man day nimo mo? Unsa man day nga presyo, ma'am? O nanay nakabutang, mama. Markdown 290 before 490. Nga mangutana pa kag unsay presyo, ma'am? Hay, nalang jud. Hay, common sense jud mo. Lagi common sense. Grabe sad kay ka mo dala customer service, miss. Oy, naana ka dala customer service. Pero sumpo man kaayo kas imong customer. Sorry, ma'am. Please. Dili man gud na sa ingon, ma'am, nga pilosopo, ma'am. I just want to educate you. Yes, ma'am. Educate you. Kay kasagara manggod sa mga Pinoy manggod, ma'am, kasagara sa mga customer, bisan na ay nako kaayo nakabutang nga presyo, mangutang na pagyud og tagpila. So kung asa nay nakabutang nga presyo diha, ma'am, mao gid na iyang presyo, ma'am. Wala laing presyo, mao na gid na siya. So dili na angay mangutana. Oh my God. I'm just educate you. Napakay pa educate yun na nalalaman. O nga daw be kani tag 290. Pila may last ani pwede ni siya mahimong 200. 200 na lang ni miss. 200 na lang ni kay kung paliton. Sige na. Just, oy, joker kaayo ka, ma'am. Ay, nakagani nakabutang nga markdown price, ma'am. Yung presyo before is 490. Tapos, markdown man siya, nahimo na siyang 290. O nga, kung gusto nimo siya, ma'am, 200. Kung gusto nimo siya ng 200, ma'am, hindi 200 na lang unta mo ang gibutang diri asa mong presyo, ma'am. Dili na lang unta 290. Kung pwede pa siya mahimong 200, 200 na lang untang among gibutang sa among presyo, ma'am. No. Sus, kada ka magani bulching mo, oy. Muhangyo lang gani tanga kung pwede ba ni siya 200, dagan na ba kay kag yaw, oy. Oh my God. Ops, moms. Peace again. Sorry na good, ma'am. I just wanna educate you, ma'am. Kay most of all, or kasagara man good sa mga customer, ato kita nga customer atong naandan is kanang walay last price, walay hangyo.
Ma'am, pwede man ang hangyo, ma'am. Pero, kung unsa lagi na siya nga price, ma'am, mao lagi na siya, ma'am. Kita manggod, ma'am, kay diretso manggod ang taog hangyo, ma'am, without reading or without thinking, ana siya nakabutang nga sell or markdown. Uh-oh. So, please, ma'am, ay lang gikasupo, ma'am. Oy, kay, I'm just educate you, ramanggod siya, ma'am. Sus, oy, miss, oy. Kadaghan ba ni mong explanation, miss? Asong kang planeta gikan, di ba tindira naman ka dire? Ha? Ops. Correction again, ma'am. Don't call tindera. Just call sales lady. Sales lady, ma'am, para bungga. Ayaw ng tindera, kay ang tindera kato lang dito sa merkado. We are here in a mall, so I am a sales lady, not tendera. Grabe sa kay ka, ma'am. Uy, makadaw. Na basta miss, tindira or sales lady, pareho na. Ay, gisapot na ko ni mo, miss, ha? Asa imong manager. Call your manager, miss. Call your manager. Grabe sa kay ka, ma'am. Tawag na yung manager. Where is the manager? Where is your manager? Inana gid ang mga customer ba? Nga naman gid mo, ma'am. Nga, ako customer man sad ko, pero di naman ko mag-inana. Nga naman gid mo uban customer. Nga kung naanay mga sayop ang sales staff or sales lady, kung di ninyo ma-accept ang ilang ginabuhat, manawag dayon mo. Where is the manager? Where is your manager? Nga pwede naman na. Nga, pwede naman unta na siya, ma'am. Idaan sa mabuting usapan. So si ma'am, uy, di pud mabiro ni si ma'am ay mo call the manager dayon. Please na good, ma'am. Please na good, ma'am. Nya unsa man, ma'am? Nakapili na ka, ma'am? Sorry na good, ma'am. Oy, kay kanang nalanggi mga butang, ma'am, ba nga kailangan nato siya i-correct. Kay usahay man good kung perminti nato siya i-apply sa tong kaugalingon na ato gid siyang madala hangtod sa hangtod. So may sading sometimes we need to correct our mistakes. So inana na siya, ma'am. Peace na good, ma'am. Oy. O siya. Sige na, miss. Sige na, miss. Peace na, miss, ha. O siya, kay tama man ka. Correctionist man kaayo ka, miss. Dili man ka pilosopo. I-educate man ka kunin mo. Sige na, miss. Ikaw na, ha. Dili na ko palit sa imong bag. Kay ibis mo palit ko og bag sa iyong tindahan. Ang ako nga noong nakuha kay listen, learn from you. O sige na, miss. Sige na, ha. Thank you kaayo, ha, sa imong pag-educate sa ako, miss. Sige, ha. Sige na, miss. Adto na ko, miss. Bye. The end.